is MOR 91.9, my only radio for life, ladies and gentlemen. And we're live here at ABS-CBN MOR Studios. It's a cool night out there. But let's warm it up tonight with a special guest from CDO. The most fascinating, sophisticated, wonderful woman. We'll ask her a lot of questions, including 30 hot seat questions, in which she will never exterflation. Exterflation. If you cannot exterflate, then it will be. 9:19 on the clock. Ato nang i-welcome sa atong hot seat. Ready naman mo din? Oh! Ready na ko, baby. Sa ikaw akong kauban, baby. Go, baby. That's it. Nagulan-ulan pag yan. It's raining, aren't we? Wow. I-welcome karon sa ating MOR More sa Gabi Thursday Tambayan. Ang, syempre naman, one of the most beautiful girls here in Cagayan de Oro. Grabe siya, oh. Puti. Dugot laman. Isa sa makapakurog-kurog nimo sa imong asawa or uyab. Ladies and gentlemen, my friend and the friend of my brother. Kada ni sa akong brother. Si Ivana. Saan? Good evening. Pilay koan, kanang pilay edad nimo. 25. 25? Wow. Parang 15 lang. Grabe yun. Anyways, asa ka karon? Nasa kwarto. Actually, nagi ka sa kwarto rin, Ron. Tinood yun. Kinsa yung kauban, wala? Hindi ko magsabat. Nag-smile na sa kilid. Na kung kinsa si Lizard. Si Lizard yan. Di magpapildi si Lizard. Namina po si Lizard sa MOR. Dako niya Lizard. Itong Lizard nga mo. Toko! Ibton kay mo. Toko! Tingog yan mo, tingog. Tingog yun. Dako nga tingog. Unsa imong kuan karon, imong kabilingan karon mga activities in your life karon? Sa una, I'm sure nag-appeal po kag mga beauty pageants. Second year high school. Dito sa Holy Cross. Sino day ka? Kamera ditong kuan. Dito sa kuan. Sa high school po. College naman siguro sila. Kasi akong brother. Di na lang magsabak kung pila mong gaps. Kaya sa Pero, so, sa high school pa ka, diya sa MUST, nag-appeal ka og mga beauty card. Dili sa permanente. Once lang. Once lang? Bakit ganan? Dili na ako sa vet. Pakuan pagka, pahambol-hambol, paulaw-ulaw. Dili sad. Di lang ko more into pageant. Ay, tawag sa balik kay mo, ma-off na ka. Tawag sa balik. Sige. Sige. Again.
name ba? Kurug-kurug ba sa grabe. Kurug-kurug na gani ko sa katugnaw. Nya, tugnaw pa dito sa gawas. Ang iyong voice makakurug-kurug pa yun sa tingog. Isa na siya sa mga dahilan. Ana? Siguro. Yeah. Isa sa mga dahilan nga dali ra kay kanahali. Ay, sa mga nagdahom pa nga available si Ivana, dili na siya available. Guys, tama na lang tani sa Imagine. Pero kalma lang mo guys, kay taas pa ang gabi eh. Unsa imong gina-expect right now kung unsay may tabo sa Thursday Tambayan? What do you expect nga may tabo? Kabibo? Kabibo? Yes, ganahan ka sani. Okay lang, sobrang namurag na pugos. Smile. Ayay! So sa una, gakuan ba ka? Ga-talk ba ka sa imong mga friends, sa mga inganing mga topic? Mga inganang nga topic, baka ng mga topic ba? Sa best friend lang. Sa best friend lang. Yun. Babae. Of course. Time to reveal yourself. Yes. Actually, wala mo may kapaminaw din is MOR. Lagi ka. Para madalag Kita ra duaan ara. Okay, wala nang tag sa ako as FB. Wala siya kabalo. Sila ka pang wala ni kapaminaw, wala. Hindi sila interesado. Actually, ni on air kay wala may listener. Wala lang gi on air kay basin lang di ay ba na makadalik yat maminaw sa MOR. Like, kasi maganahan ra. Ayan. Ansa man paganahan mi nimo karon? Depende. Tao. Habis day. Hindi ko magdagandagan. Ay. Yes. Ansa pa? Reading book. Reading books. May mga manang giingon nila nga wife material. Napaisa. Dancing. Wow! OMG! Muna ginala. Sa music. Yay! Hindi na natin mag-isip-isip mga guys ha, kanang mga ballet. Ayaw lang na. Mag-isip-isip ka ng mga tumbling-tumbling nga mga na music. Taga ng mga music bitaw nga makapak. Labanan natin lang so yan ang dapat. Lalaki ba? Kabul ka unsa nga music? Kani nga music ko. Sugdan na nato, di pa? Sugdan na. Ayay. Siyempre natay tulo ka buk nga categories or parts. No? Later, we will have our first round, which is the easy round. Napulo ka buk questions na. And then, natay medium round. Napulo gyapon. And we got the hard round. Unang pinaka-last nga round nga basin basta na uban din nga wala ka kaya. Ever, no? Pwede ka mo pass ikatulo. If ever. Pero timan wala pa'y babae dani nga ni pass. Never pa sila ni pass bisag isa ka question. Dapat lang. Mga kapamilya, napod sila yung mga gi-question sa MOR Cagayan de Oro Facebook page. Mga original hot seat questions. Ilan ang comment dito sa picture. And then, ato itong ipangutana sa before mag-second round or medium round. And then, sa mga low diha, sila po ang nag-hashtag hot seat Ivana.
Nag-send sila sa ilang mga questions din sa atong ABS-CBN mobile number. Which is, atong ipangutana sa imo before sa hard round. Okay ra ba na, Ivana? Okay lang. Yan. Game baka game? Game na game. Yeah! Love it. Ay, regards lang ko sa Gapamina Diaz Kilid. 9:28 mga pamilya sa akong pagbalik. Amon sa ning siyang ipa-stretch. Para ang iyang sampot mga bugnaw sa kadyot. Painito na to yung sampot niya. Sa imong request dia, Ivana, basin pwede na ako ma-play. Most girls. Most Girls? By Hailey Steinfeld? Alright. I'll play that for ya. Andam na sa kaha. Okay. Para makuhaan ka din. Ayo, ikuhaan sa. Trapuy sa daan. 9:29.